Hello guys, madong adlaw na tang tanan. Di ako abuhan, nagtukong kay sa ko ni mata kay nagdigamo, pamahaw kay eskwela na pod. Puro manahon naga mga bugi ang usa na kadyo. Tukong ko na rin kay dayang giatubangan nga kamuti dayang Tiribas City magdeng ako. Kay murag lami jud ka kamuti. Sige pa hot da. Sige tunsil kay sige kaug tamis. Ang gipalinggog, ang gipaling mugmug ug maligam-gam. Dar kamuti guys da. Dagko violet kuno nigsud. Tapi saging ginatag ni manong Paul ila manang hilin. Ano yung dang aga na sa ning hugasan. Luto na. Violet jadi ay. Kani isa orange di violet. Nalata, nice? Ha? Tamis na ba? Namugnaw na kang hinukan ni Jack, karang iya ka yung mga magligo. Kinsa po'y maliit. Dadakan. Tigmaylo, namugnaw na. Bisang pangmatag alas 6 kay yag-ligo. Kamuti. Aray ko. Na, mag-ilis. Anong duga dya? Tamis na ba? Ay, tamis. Oh, tiri. Kamuti. Tire! May kamote ito, no? Init pa. Kainit pa ako pagkaon. Mapakalikse? Nag-ilis. Nagsaka. Napulit sa nila. Namugnaw na ni Milo. Ano na nga nun. Hinog magkapon eh. Hapo-hapo lang. Aray ko! Kadang mas ilaw. Wala may isagol. Ha? Wala may hinog isagol sa Mo ano kami sir? Bas ubas. Matamis na. Babaw raman. Babaw raman. Di man pilag inog. Ay, hapo-hapo na may ba? Di nang, di apel ng hilo.
Si BBI. Katong sa ilumarang. Hilo naman. Kuha ng gamay. Sa, nakamisiyot ko sa mga manok kakarungi. Sa! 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 Buang ba na? Aray ko. Ay, napalda sa steel. Taong duwi. O, mga jo. Kapila kang hilo. Alam, wala kong pagkagahit. Nanangipin mo. Kita di ay. Nga do. Palidya. Tester. Pakili na naman mo. Balda na. Hindi na. May silbi ni. Mama ni kinuhang puran. Be, labaw ko ni. Pila ka bukid ng kuha? Duha? Duha. Diyan. Humok na mag-isa. Tamis tingali na. Tamis ng das ubos na eh. Nanay ka din. Aray ko. Maghalang-halang. Hinalang na manok. Ay, ko panit eh. Nagkuabot sa kuha ng manok. Manok ba siya? Ang yan yung luka. Di, manok ka na sa merkado. Ah, griller. Griller. Kani ka rin yung order. Ito ang mo ko na. Ha? Oh, hari tinood. Ganga. Di na mo basag chat ag nangutang tatay. Nasama na. Ag tuon. Batasan, ngutag tiguang di nang pito ng kabuan, 8 kabuan ay pito. Ag utang. Ito. Ito, 15. 12,000 at puluan. Ja. Pila? 12. Ah, 12 kay sunod man to sa kay duwi ng dagiti. Ang sibdon sila palilin. Ang ay din ay Junjun ulay ba? Thank you. Na, ito ko rami. Tungkol blusi, Labaw. 50% grasya, ito na kabuan. Sa kada sa kalibo, 50 pesos.
Kuha man tinahin nila. Ngayon, humila ka na may butang. Suki. Suki skin essential. Hindi sa mga matubo nila. Ija na. Ha? Ija na. Niabot na ka sa kapasil. Ngita na ka itong ahong TikTok kasi gi-orderan. O man, mga pamana. Nagtrahan kapin. Yun ang tanahin na. Ano kas nakulog mo yung trabaho? Anong trabaho na ba kas? Mary Grace? Ha? Mary Grace, bara nakatrabaho na ba ka? Maestra mo ka na rin ito. Kapasan Ano na mo ba? ka lang? Hindi ka dalahin mo ka lang. Trabaho sa dalahin, hindi ka makuha. Luto na. Hinalang. Hang naman. Hinalang nga way hang. Manuto ta guys.